Levitiko Kapitulo 21, ang pagkabalaan sa mga pari. Ang Ginoo miingon kang Moises, sultihi ang mga pari, ang mga kaliwat ni Aaron. Nga dili nila bulingan ang ilang kaugalingon pinaagi sa paghikap sa minatay gawas kon kini ilabing suod nilang mga kadugo. Sa ilang inahan o amahan, sa ilang mga anak, sa ilang igsuon nga lalaki ingon man sa igsuon nilang babaye nga wala pa maminyo busa sakop pa sa ilang panimalay. Kay suod man siya nilang kadugo mahimong mahugaw sila. Kinahanglan dili niya hugawan ang iyang kaugalingon pinaagi sa patayng lawas niya dong nahimo niyang paryente pinaagi sa kaminyoon. Ayaw papahaki sa mga pari ang ilang mga ulo o kortihan nila ang ilang bungot o samadsamaran bahinuon ang ilang lawas. Kinahanglang magabalaan sila alang sa ilang Dios ug dili nila pasipadan ang iyang ngalan kay sila man ang maghalad sa mga halad nga sunogon alang sa Ginoo. Sila ang maghalad sa halad nga pagkaon alang sa ilang Dios busa kinahanglan nga balaan sila. Ayaw sila papangasaw aog babayeng nagbaligya sa iyang dungog o sa usa ka babaye nga dili na ulay o sa babayeng gibulagan sa iyang bana kay sila balaan alang sa ilang Dios. Ihalad sila ngadto sa Ginoo kay sila man ang maghalad sa kalanon alang sa inyong Dios. Sila balaan alang kaninyo kay ako, ang Ginoo nga nagbalaan kaninyo, balaan man. Kon ang anak nga babaye sa pari magpakaulaw sa iyang kaugalingon pinaagi sa pagbaligya sa iyang dungog. Gipakaulawan usab niya ang iyang amahan busa kinahanglang sunogon siya, ang pangulong pari. Kansang ulo gidihogan na salana nga igdidihog og yordinahan aron magsulob sa sapot sa pagkapari kinahanglan nga maghapsay kanunay sa iyang buhok ug dili niya gisyon ang iyang sapot. Kinahanglan nga alikayan niya ang pag-adto sa dapit nga may minatay bisan pa sa haya sa iyang amahan o inahan. Likayan niya ang paggawa sa balaang tolda sa iyang Dios aron dili niya kini mabulingan kay jordinahan man siya alang sa iyang Dios o gidihogan sa lana nga igdidihog. Ako mao ang Ginoo. Kinahanglang ulay nga babaye ang iyang pangasaon, kinahanglang dili siya mga sawag biyuda o babayeng gibulagan sa iyang bana o babayeng dili na ulay o sa babayeng nagbaligya sa iyang dungog. Kinahanglan ang iyang pangasaon ulay nga babaye nga gikan sa iyang kaliwat aron dili maulawan ang iyang mga anak at tubangan sa iyang katawhan kaya kumao ang Ginoo nga nagbalaan kanya. Ug miingon na usab ang Ginoo kang Moises, sultihi si Aaron niini, kinahanglan nga walay bisan kinsa sa iyang mga kaliwat nga tugotan sa pagdala sa mga halad nga pagkaon alang sa iyang Dios kun siya may tatsa sa iyang lawas. Dili makahimo paghalad ang buta o ang bakol, kadtong may bisan unsang daot sa iyang nawong. Kadtong wala magparihas ang gitas-on sa iyang tiil o bukton, kadtong nabalian og tiil o kamot, ang buktot o ang inano, kadtong may daot sa iyang mata o may nuka ug kadtong kinapon. Dili gayud tugotan paghalad sa mga halad nga sunogon alang sa Ginoo si bisan kinsang anak ni Aaron nga parikon may daot siya sa iyang lawas. Dili siya makahalad og halad nga pagkaon alang sa Dios kay may daot man siya. Makakaon siya sa pagkaon nga gihalad ngadto sa Dios. Ang labing balaan nga pagkaon ingon man ang balaan nga butang. Apan kinahanglan did-an siya sa pagduol sa tabil o sa halaran kay siya may daot man aron dili kapasipalahan ang akong dapit nga balaan kaya kumao ang Ginoo nga nagbalaan kanila. Busa gisultihan ni Moises niini si Aaron ug ang iyang mga anak ingon man ang tanang mga Israelita.